Sa labing uwahing dagan sa panahon, masinati ang maayong panahon gikan karong adlaw hangtod na sa adlaw Biernes atol sa traslasyon. Apan sa pagsud sa low pressure area kon LPA sa nasod posibleng masinati na o makasinati ang sugbo ug uwanon nga panahon. Dili pa hinuon matino kon mamahimo ba kining usa ka bagyo o kaha magpabilin lang nga LPA. Alang sa dugang detalya niya si Netherlands Salitrero, weather specialist Pagasa, Visayas. Maayong hapon sa tanan mo kining kahimtang sa ato ang panahon. Northeast monsoon o amihan ang padayon na nakaapekto sa Luzon o Visayas. Ug karong panahon na wala kitay low pressure area o bagyo nga naa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Pero padayon ang atong pagmonitor sa usa ka LPA nga nasa gawa sa PAR o ganihang buntag nasigpatan kini sa approximately 2,800 kilometers east-southeast sa Mindanao. Wala pa kini direktang epekto sa bisang asang bahin sa atong nasod busa ang probinsya sa Cebu ug uban ang dapit sa Visayas. Padayon na makasinati og generally fair weather din aduna lang kitay panagsang mapanganoron ngadto madag umong kalangitan ug mga patak-patak na hinay na pag-ulan. Samtang sa atong temperature forecast, ang probinsya sa Cebu 25 to 30 degrees Celsius, sa Bohol, Dumaguete ug Siquijor 24 to 30 degrees Celsius, diri sa may Western Visayas, Bacolod ug San Carlos City 24 to 31 degrees Celsius, lakip na sa Iloilo City. Diri sa may Eastern Visayas 25 to 30 degrees Celsius sa Guiguan, 24 to 30 degrees Celsius sa Maasin City ug 24 to 31 degrees Celsius sa Tacloban City. Samtang kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, hinay nga to sa kasarangan na hangin nagagikan sa amihan ng silangan ang magpasulabi sa Central Visayas ug ang kadagatan hinay nga to sa kasarangan ang pagbalod. Aduna kitay wave height na mag-range from 0.6 to 2.1 meters. Nga to ang low tide sa alas 12:25 sa kadlawon ug high tide sa alas 5:49 sa buntag. Samtang sa atong extended weather outlook, sa Huwebes o Biernes padayon itong pagkasinati sa maayong nga panahon, pero pag-abot sa Sabado, tungod sa atong gi-expect nga low pressure area na posibleng mahimong usa ka bagyo, posibleng magpaduol kini sa Visayas area, busa makasinati na kitag madag umong kalangitan ug mga katag-katag na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. Ang adlaw musilang ugma sa alas 6 sa buntag. Para sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug bisita ang ato ang social media accounts sa Facebook ug Twitter accounts. Dinhi na lang kutob gikan dire sa Pagasa Visayas DOST sa Mactan ug alan sa Balitang Bisdak, kini si Ned Salitrero. Daghang salamat.